Toy-toy nga. Si Milky. Ano ka di sa balas, Toy? Tinog. Bakit ang libo nito ito eh? May magiging sa balas pa isa o ba? Ang kalisa. Gusto mo? Gusto mo? Hikot na. Ay! Hikot di ay. Ngayon sa amin. Hulo! Ano ngaway man? Hulo! Nangaway oy! Ay, me, ang license, me. Haray mo! Tsaka nasa sa agad. Saya! Uy! Sa edad ni saya? Sa edad ni saya? Ha? Pila? 1 year?
kuha sa kung mga bird na ma. Ah, wala ba ako sa bird? Sige, ipalo ka pa. Yung manual converter. Mabay, ikuha na lang kuhan, be. May contract na yun, ma. Oo eh. Ano ba rin? Dito, magamit na yung ano yun. Ang? Magamit ang? Dito yung ganda. Unsa lagi? Para sa sak. Limpi ang kuloy ba? Para maka... Kain mo ano ka? Oh, ano ka? Ano ka? Makain mo ka buwan? Abuan? Lagi anta. Abo. Dapay ng buwan. Init. Abi, huy. Ayaw na. Amo. Unsa mo? Asa mo? Iya, shoot ko shoot. Si Kugos. Shoot ako shoot. Dili Kugos. Dili Kugos. Hala. Dili Kugos. Dili Kugos, dili. Big na, big. Big na, uy. Big na. Ay, wala. Wala na, ay. Big na, di na Kugos. Ayun, nakukuha na. Big na, di na Kugos. Away, baby, away. Lanindot shoes, oh. Lanindot shoes, oy. Wait lang, brush ako sa Kugos, oy. brush ako sa shoes. Eh, guling dyan sa wadi ha. Uy. Uy. Ano mo ko kuha di ay, sino mo ko guling. Nami ka diha diha. Dili ka magpamakamakas dagto kay dirty ka. Ano yung mag amo mag asa ko Albert. So una pa sa Nina. Nina sapatos siya. Ang ilang mga patong way ligo. Ang ilang mga patong way ligo. Galagong. Ang ilang mga patong way ligo. Ay, ilang mga pato, yung mga ligo. Galagong. Ako are. Ay ano ay. Oh. Awa. Kaubling. Awa, mapiksan ka. Mapit tayo lang dito. Sa brief din. Awan. Parang gusto lahat. Kailangan magpalit naman ko. Yatay. Gray. Smile dito na public ka public. Smile. Sa ikaw lang ang. Saman. Wala, kugos. Uy, kugos mo, layas mo. Kugos, layas. Ikaw, layas mo, layas.
Hulo. Power Ranger. Power Ranger. Power Ranger. Uy. Oh, Power Ranger. Power Ranger ka, Gray? Gray? Power Ranger ka, Gray? Power Ranger. Power Ranger na. Kabaan na lang na. Dili ka ng plato, may anak. Kanang ko ano mo, kanang ng train pan oh. Nagugkog-kog. Pasaw. Kay dating bahaw. Tao naman sa Nabasa ron.
Sigaway. Sigaway ana. Kisigaway lagi. Halo. Oh, una ko magpagdilan. Bis na rin, bis. No, okay. Pumitaw sa taas. Ano mamali? Ibang. Please, sama, please. Na, Ani ron? mura. Mura, takaron. Sama daw. So, pinataglan. Kaya ito plato dong din, sudan ng kuwan. Dong, plato. May luto na ni. Sudan kuwan na green. Nasa laong. Muna Yung sagbok. Uy. Dua puluh nih. Betul nih, betul. Ganda. Hah? Mana nih? yung cake dong, ha? Sayang yung cake, oy. Laman nung Amay mo trapo sa. wanda. Amay mo trapo. Pagputo, Ano ka nagsita? Karon. Ha? Ito amig ko ano. Yuka pa ko'y kaligo. Hello mga kaungas! Nandito kami sa aming paborito. Gawa kami ng lumpia. At saka, anong tawag yun sa Tagalog? Dong? Tapioca. Tapioca. Ako ka sa gulog kaon. Dining yun. Diba, mga kaungas, ang gusto niya sa birthday niya. Magsaya. Bunan, unsay pagtuon mo? Ha? Di sa bunan? Bisig isulan niya isda. Karne. Kada man ito nagagawa. Oh, di ba dapat sa bunan? Apa ibu? A nice place to stay. People's new home is here. He's the Bandung be. wait, kay ikaw na ka. to lend a paw whenever help is needed. And your very own. Basket mo, Len. Kaklas na. Ano na, magkakaroon naman na. Bisig dako. Dahon. Okay, dapit. Tupla ka na. Len! Ang pain, nakapunta na, Len! Len! Painulong na ko niya. Grabe! Mga dagko. Dagpuloy kayo na. Wala na na na? Narabi, ignorante ko na oh. Ay, dito na din. Isa lang ito pang-lectura. Ipatuyok na ko. Ay, isa kay pambot. Oh. Bangkal gani kini?
ipangkag ka ni. Ablihin ko dito. Kani, unsa man ni? Kuyo ka to sa Elvira kay... Ha? Sige, silik. Sige, bergapon kay. Ha? May ko kay. Ha? Green. Dugay kay uli sa isoy. Silik mo no. Unsay mo silik? Ah, 5 years na lang bro. Oh. Suyo. Suko daw ko, yaw-yaw ko. Sige dia. Biyaan ka na kung paasang dugo umurong. Hilom ko. Kaya buha ko nakuan mo. Ito, itinatagal suko ko. Sige dia, yaw. Kain. Sige. Up lang. Nausan na yun. Marusok mo ka. Uy, kalalak. Ayan, siya niyo. Siya lagi nanay mo, nabos siya lagi inom. Nabot namin. Pila may ko na. Ayaw, ikontaw pa din. Ako na siya. May 15. Ay, layo ko na kayo lagi kuan. Kumalin diri ang kamako. Balina naman ka. Pag-ina. Hindi, dapat ito yan. Limuha gani og ikan tanas tiyan tanawa ako mo kayo. Dilit na mo ato niya na. Hindi naman na makao. Ano na naman ni Manila TV ka no? Kawoy. Dito na yung daw. Kita lang bibiran. Hello. Isa anak, isa anak. Pinsan Wala apo? Anak mil ka? Si kuya. Saan bata? May pulis! Mga! Ayun na, tala na lang. Pero anak ko mil ka. Sila si baba. Ako na nagkakan mo kaon. Napakog! Bikas ko. Ano man kita? Kita na.
Ay, abi na kung nanagaw pa mo. Ano mo ba nanagaw? Ano to? Ah, matakuling. Init, init. Asa matagload ani? Kuha na sa ko ng cellphone. Sound. Buka na diyo. Tahanan, badlay. Pila ko na, Perche. Pila ko na. Katong pang 70 ba panalaw. Uy. Entas wala pa ko na. Ang una imong punta. Imo wait dili. Siya may video kasi Nanawsa naman ko. di pastel kay Dodong ho. Tupok mo? Wala pa. Tupok wala pa. Gabi Jul ni. Katapos pandita. Isi sofa panalo. Ay, sir. Oh, panalo. Isi sofa panalo. Ayun na, kaya magpupo sa tao tayo per. Wala na ma, tiya ka na ma. Mga tindas at tindas. Minsan yung mga nangasay. Mahal ka ako, masasig lang pag-picture o video. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lain man ang nag-birthday from Boy Smile. Ito yo. Ikaw pila na katulong. Ikaw lang na ko. Dad, kosig bisa ba? Oh, pansit. Karne. Tayo plato, plato. Ay, ikaw plato. Spray, spray. Bakit dato? Puta ha. Panay. Wala na. Lang, hoy. Pagkama lang sa mga lang. Ay, dato ka. Ako lang tinititi. Oh. Ayan, oh.
Balod ba? Balod ko. Kaya sinusunod mo pa no, sa ina. Ya, begini mo pang entrance. Ay vlog, mo pang entrance. Ya, lagi ni vlog. Sige, sige, selamat ya, selamat. Sige, selamat. Gani yan. Pagkano tidak ada mga high blood bitaw. Nakaling ka. Isa nagpaitat ang duway. Kuya! Buhay mo grip! Kayo mo sini. Wala ko na.
Kailan mo dito? Ano siya? Yan na. Dong, ibalik na, dong! Madungo na, madungo sa madungo. Luis, ba kayo mo? Wala na yun, hina na si Auntie Elvira. Wala naman ka nalipay! Wala ilawa na nalipay! Gusto din balon! Sige ang background. Oh, sige, picturean. Ay, sige! Cute, nabasa! Yang! Diri, yang! Abis na rin! Kuha na lang, kuha. Ano ba? Abi ko, mag-picture ka! Okay, picture na eh! Ready, set! Go! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mana? Yes. Okay, ready, set, smile! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sinami ko lang. Daya. Ikaw. Unsa ba na itong? Ooh. Oh. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mana?
Yun din nagbaho mo. Walang ina na ba? Kanin? Wala. Puro na ko. Puro. Ibiyan ko na ako dito. Wala ina. Wasa ka pansit. Natulog? Naligo, natulog? Kinakay. Bitbit ka na. Habang may bitbit ang balot. Katingay na! Okay, pag... Balik na sa uli, kinanghugas. Uwi na kami, uwi na. Nagtatapos na. Noy! Noy! Kita tulogan niya. Eh, masalina dito. Saan mo to? Magbukan ko na. Mapayang ba na? Dali yung balay sa highway ba? Akala ko ikaw akin. Ay, mga mo ko rin balay ko. Kita kukuan ba? So, ito yung alas ba? Bultay sa utraan. Yo. Yo, no. Wala mag-good. Ingon ka pa na anak. Car. Wala, sa taong car. Ang taong car, anak. No, big, anak. Naku kayo. No? Surat na dong. Apa dia betul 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 tu? Uy, mulok uy. Mulok. Bye-bye.
Saan nyo? Ay, boy, sis kayo, managpanihapon. Lahat na po sila piling sa gango na to. Oh, ano man ba? Kaya isa kiri na rin. Muna ako. Hindi mo, no? Muna yung mga classmate mo. Oh, boy, grabe po birthday. Mag-duty pa ko. Muna, di ba lang mag-duty? Purina no. With pinadok no. With pinano. Filipino basta birthday. Ito ice cream dong. Di ba? Katong 450 ba? Tama, Jeffrey. Tama lagi si Jeffrey. Haman si Jeffrey. Tapos di pa yung pagkita namin sa ilong yung habao mga ka. Mama, ba't itong ihatagan mo sa mamang alana. Live. Live bandiya. Tapos si Bossy Masaya. Tapos taas. Bandiya, video bandiya. Hindi ka mukha mo doon. Saan na ipakuha sa Jadi pa ang Kano to ba? Napansit. Bakit? Libo ko na mga. Tapos mo na to. Mahulog ka, mahulog ka. Mahulog ka, mahulog. Ice cream. Hey! Ice cream! Lamig, lamig. Pusa na namin. Ha? Lamig, lamig, lamig. Boy, mahulog ka, mahulog. Sige, pagkinsa na yung primero. Ah, hapit na, hapit na. Ikaw, kaya ba? Ako man yung anak. Kaya natulog. Ay, anak mo na ba? Ano ba? Lamig, lamig, lamig. Siya ni Mimi na sulay. Sila na. Bipit ang balik sa loob. Pwede ka na. Wala, bali na yun. Naitaw naman si Mirne. Tao si Hey! Hey! Sa na nakadali. Lagi kayo makalusok lagi. Okay. Wala, wala mo. Wala mo. Ikaw na. Silent mode. Wala mo na siya no. Silent mode.
kanina, katungkol. Uli na ba? Di ba nag-una mo? Dilo. Dog. Nga dog. Sige na, pagulaan doon. Sige niya. Okay, huwag gini mo doon. Wala na yung... Sir, ako na daan, sir. Coba na hindi mo kong taong ba? Ano ang taong? Bo, pag di mo kaon. Buang ko. Nakawik. Kamu lululoy ko sa taon. Ito na yung ano, winilog day. Nakiyat nga nakasilent po. Araw na oh. Apel. Kitawa. Silent mode. Kitawa. Ano ba? Papak mo ulo. Dino ano. Isa ring kana nga. Isa. Nakasilent mode ba? Ali. Full battery man. Ali. Ang daan ng lutya ba niya? Tingnan mo. Lutya o lamas. Wala daw. Gusto na yan. Pero ano niya? Mabot. Ali. Ali. Oh, Ay, nasi ko na kuya ka. Slowly, slowly. Laog na kuya. Aba mo yung duy. Yung mami nara dire. Yeah, gusto na. Ina dito. Nara pa dahil sakto mo sa lado mo. Wala. Yun, George. Ang ganda. George. Hala, hala. Hala. Ano ka punta mo ensayo mo? Si George, ito na. Saka tigda, saka na. Wala siya. Ito na luna. Hindi na siya house. Ito na ka sa house. Guys, yung bata niya. If you're happy and you know it, laugh out loud. If you're happy and you know it, laugh out loud. If you're happy and you really want to show it. If you're happy and you know it, laugh out loud. If you're happy and you know it, say it.
Bro, nahay ko no. If you're happy and you know it, say hi. If you're happy and you know it and you really want to show it, let me end this song for now. If you're happy and you know it and you really want to show it, let me end this song for now. Ganina kay timing kay Achu. Ano? And you really want to show it. If you're happy and you Baso kita ka no? Bebe. Pepeting Saan ice. sa kay kanton ba kami? Kanya rami ka kandi. May pamukon kaya. Ayaw si Parang gasilas jud ka. Ha? Ay. Gasilas jud ka. Bato kita ka pepeting ice. Abi na to. di kong kilo sa kita. Ayun mo. Memorize Akan- na. Ayun. Memorize na. Continue Rob, continue. Dalang nagbalde. Hindi mo no. Dalang nagbalde sa ice. Food vlog, food vlog. Continue na po ni sa among pag-aon. Continue mong birthday kagahapon ug pagkaron. Mo na po niya mong gihimo karon. Naghimo na po kami og bola-bola nga lonlon siya unod sa baboy. Okay. Ang pagkaron wala pa man human, guys. Kami na ba po sa iyo? Tawag tayo mas. Hello. Pinastanay na pod me. Human naman may kinananay mga kaongas. Magpinastanay na pod me. Uli na silang nanay. Uy! Kang karne mo Uli na silang nanay. Uli na. Na, mura ka. Diyan. Ha? Ayun mo ah. Na yun? Ano isang... Di ba kita din? Ay, ang baso lang gigamit sa busto, napawi niya to daw. Itong gimnan. Danduay. Ang baso to sa gawas daw, napawi to. Napawi. Ay, sinupin ka? Mag-ilog ta, mag-ilog. Sako na din. Mag-ilog. Oo, lagi sa tulay. Ito rin tayo pumaray. Agoy, uli na sila. Hi, Birdie Birds. Ano? Hi, Birdie Birds. Ay! Ano na? Ay, mahadlok. Ano? Hi, Birdie Birds. Hi, Birdie, ikaw po. Hi, Birdie Birds. Dabay! Ha? Ano man, Birds? Hi, Birdie Birds. Ano? Gini, Birdie Birds. Hi, Birdie Birds. Dili mo ambak ha. Sakit kay kagko ko. Sakit kay kagko ko. Ay, Birdie Birds. Sakit ka naman si Birdie ni mo. Dali na. Kaya ambakan ka, Birdie. Sakit ka naman si Birdie. Hi, Birdie Birds. Wala pa nangatol kasi Birdie. Hi, Birds. Yan. Ali, sabi ka nangugot ko ng kapon. Oh, sige. Ay,
Yes, 5 ni siya. Uy, yun dito. Pinay ko ano. Saya. Uy. Ah, kolay. Ride na ride. Nilas ni Uncle ko yung kalimutan mo. Ha? Yata, dog. Oh. Yata ba yan? Yata ba dahil? Baka na kami sinto-sinta ha. Awan ko din si Dayat eh. Awan si Dayat. Play mo, play mo. Sumo na. Dirty, ulawas. Uli na nilang nanay. Uli na, Gray. Gray. Uli na silang nanay. Kuyog ka. Uy. Uli na silang nanay. Kuyog ka. Kuyog ka. Run away! Run away! Run away! Run away! Run away! Umakuan ka ha? Stop spinning. Stop. Ay, stop. Stop! Stop. Stop! Na! Malipong ida ron! Ang trabaho nilang dua. Dali po! Aboy pa noon! Napako! Malipong ka? Lapit! Malipong na! Babay na! Mga sila! Run away! Run away na ba sa ulikan? Okay. Mga ito namin. Ay, sa inanda na eh. Ayun, naibutan kayo ng iro. Ibugo siya diya. Borde. Ano yung bagay niya? Borde, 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 borde. Borde, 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 borde. Borde, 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 borde. Borde, borde. Uli na sila, uli na. Masa mo dia? Asa mo ka? Uso! Asa mo car? Asa? Uso! Uso! Agoy, nawala. Uy, asa ka, uy!